Ako ni, ako ano ni manok. Akong amo nga si Totong Tugsok. Ay, pertik, basta luksur, basta iglasa ni manok ka. Guwapor, bagay himbis. Oh, may giyong kapayasan. Nindutan ni pagka manok ka, bro. Tagsar kay tumuari akong amo nga si Totong Tugsok. Kay kaon-uwan ron. Baha-baha na. Akin ni manok ka, ayo ani. Sudano ni. Kay, di pa siya, wa masay laglaag na diri kay. Usap may ari niya. Iya kung gisugo og papandungan ng mga manok. Pandong-pandong bay, pandong-pandong. Wano-wanon mamay na nga basa sa siya kay. Padung ra ba na ihaw noon? Manang limpyo kag lawas inig pata na ko. Haya-haya ra sa kuang barada. Galigid-ligid naman. Be, ako nga tuon, ligid-ligid sa ko. Purtang haya-haya niya. Ako tuon. Pagkahaya-haya ni Kintangan. Labaw pataga mo ni. Oh, akin ha. Sa oras man ni pwede mo sing damay giligid-ligid. Tawa ko ang baraday. Kasi katiman sa manok. Brad! Okay na ka na, Brad! Okay si mong kagaran hayang-hayang ka man noon. Moral magaglabaw pa ka sa atong amo. Pero na kaya mo higda sa ko. Lisod po tagdita mo. Higda nga atong amo. Waman mo rin. Di, ako yung amo ron. Kita duha, kita duha amo. Be, ano bling bling? Higda. Higda, Brad. Sila ni mo hayang-hayang dili mo deg. Saan na? Amo taron na ni Brad. Ay, sus, pagkasakita sa kong lawa. Hayang-hayang ang dani. Sa may tayo mo. Kung sana yan itong trabaho niya nga. Ang manok, plastar naman na yung manok. O niya, bagulbol siya. Ihaw nung tanahin noon. Taksar ka siya mo rin. Di, mahigda-higda ta. Oh, no, palitan duglamas og yata. Oo. Uy, dito na palit taglamas. Sa putla na masita gatiman no niya. Lain tao rin pa kanon. Ano, maghigda-higda sa ta. Diskanso sa lawas ba nga. Okay, kita go'y nagpakaon di. Oo. Ato sa nang kanon. Kasi una-una nagkaon kay tilaw sa ta na ato ang binahugang nga manok. Hawon sa mali ay. Basta, uy, kita ko'y sinaligan rin. Kutob tong mahimo. Di na ta magagan atong amo nga si Totong Tugsok. Kay, kwartahan naman to siya niya. Kita, trabante na tao na, ganahan ta mo kao manok na. Kao to mayon na yung manok. Labaw pa sa ta sa kwartahan, hayang-hayang na diri. Pag arin niya, pabutan-butan din na yun. Mura tao, guwa magpabadlong niya ba? Ano na? Oo, no? Sakto yun. Imong plano. Oh, higda-higda sa higda. Magigda, mahigda, Brad. Higda. Doon, sa kitas kung Brad. Na ako dahil hindi pa mati, Brad. Yang sama niya, aham ta ni Brad. Yung tayo si ligid-ligid na rin. Diri, tao, di ta mulak. Di ta na pandungan ng mga manuka. Kahit pa na maawan na sa karon. Limpyo kay lawas. Oh, ni ampay na po, Brad, nga may shade. Hayang-hayang. Linduta na kayo sa kuwang plastar eh. Kuyawan ko muna karon nag-surprise na ko mga tao nga ako mga trabahante nga nag-alima sa ako mga hiniktan nga akong inuptari karon sunod buwan kay wa na may bagyo kay niagi naman nawan baha pa kay kung wa to mo undang uwana di ko mare madlo ko kay daplin mi sapa ning akong farm god ang nakanindot lang ani akong farm re kay safety kayo unya ang ako mga manok klaro kayo gagi pang atiman dito sa mga tao kay mga buutan na to si Alexi o si Tagoroy mao min dito ako ang saligando sa kong mga manok nga inuktari kay pila na kan laban sa kong manok buhay tagak-tagak hantod karon nangapo na lang ang apuhan ang apo nangapo na sad ligo nagmanok tutong togsok pero na ako manok ko sa gilain giingnan to nako si Tagoroy nga Tagoroy kanang manuka nga puwang latom mao na atimanag maayo kay ang apuhan ana ka 15 hapit na kabihag mao tay atiman yaron mao tay ako itari karong buwana nya siguro agyog pandong ang ako mga manok para nga dili subawan sa uwan ug init mao man yung istorya sa mga karaan akong lawson kay murag mingaw-mingaw ra diya sonahan mao naman ang akong farm diya. Unsa na karon sila nagmaniho pa siguro kay duha ra man to sila si Alexi og si Tagoroy. May hinoon kay ilagi atiman jud ang akong mga manok nga inuktari. Aron sus mauna ni. Pati. Asa man ang puwang manok nga latom? Puwang latom nga akong inuktari og gipalimahan man to nako niya. Wa man din man to nako gipa. Hikot ni Tagoroy.
basin og iyang atiman og mayo preparasyon para og maadlaw. Kay 1 million di ako pusta to. Dahayaw maka handler ta og buutan. Kay ang manok inatiman nya duha sila. Pastilan. Manilang manok na ama silang duha diha nagligid-ligid may nuna. Ang akong gingon nga paaptan ang mga manok. Sila maninoy nag-atopan ng sina. Nga paramta na diri sa mga manok. Looyas ko mga manok. Na nagyugkap kay way ato. Nauwanan og nainitan. Asa ka itong inugtari na ko? Basig may ilang siguro. Ako nanduolo, nanduhari. Tagay, Alexay! Haya-haya ito kinabuhian. Ang atong amo, nagamata lang morning, wa kamata gabi. Muna nindot kayong kinabuhi. Ligid-ligid na. Tagsarap ka siya mo rin. Tagay, Alexay! Bangon! Haya-haya ninyo na. Kadako lugal nga akong gipab himo ninyo para sa mga hiniktan. Tamo naman ninyo ang duha niya nagligid-ligid. Ha? Well, boss, kanang tugnaw kay boss, di kapoy may. Tutugnaw ka mo ba niya ni Goro nun? Kanya ko mga hybrid na kaibaw mo nga para sugal na siya dako kay kupustahan ng mga manuka. Gusto mo mapordoy ko arunga ko isuldo niya? Ay, kaya may ako ang pandungan na siguro ari boss kay. Hybrid sa laban kay ni. Medros, Hybrid yan ni boss. sus, hybrid na ba yung hybrid nga ilong kaya ka? Nga? Pita! Ako nga doon, sibog na ko ninyo. Asa rong manok na ko nga puwang katong puwang basta nga puwang na tong. Nga paratari na ko ma! Ihaw na mo boss kay wag mi sudan boss. Saan? Uy, sudan, kapoy kayo. Sige, daw, pamahog ka ng manok na manlabok man. Nagbo! Iba mo! Gigahin ko to daan! Ako kaning gipati man ninyo! Kay 1 million akong gusto to! Hasta ba akong asawa ka na mupusta? O niya gikilang giyaw niya! Ihaw na mo, kaya manlabok man niya. Isog man ni manok ka. Ihawon ta niya eh. Tawato, sudan. Mundo ko. Abi, masan naman boss. Mone, PC na lang ininabiling dito! Tambok kayo, Nagtuo pa ko inyong getiman! Gipalitan ko tong mga vitamins! O niya, kamo rin ikaon! Mo de tambok kay to boss. Mone, Kay man. tambok ito! Sabay! May